Sugod alas 6 kaganyang buntag Pebrero 3, 2026, laing hugna sa pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo ang nasinati sa mga motorista. Sa diesel, misaka og piso og 60 centavos matag litro. Duna say usbaw nga 80 centavos kada litro sa gasolina ug piso og 10 centavos sa matag litro sa kerosene kun gaas. Busa dili mapunggan nga moaray ang mga driver sa mga pampublikong transportasyon sa Davao City kay alang nila laing hugna na sab kini sa ilang kalbaryo ug sagad kanila nag-arkilara aron makapamasahero kada adlaw aron dunay kasuporta sa pamilya. Sumala sa driver sa jeep nga si Romel Alforque nga taga Matinapangi, Davao City, igo-igo na lang ang iyang mauli nga income sa iyang pamilya karon. Hilabi na nga nihit ang sakay sa iyang mga pasahero. Gawas sa increase sa petrolyo, apektado sab silang mga jeepney driver tungod sa gihanyag nga libreng sakay sa gobyerno. 22 ka tuig ng driver sa PUJ si Romel ug tulo ka miyembro sa iyang pamilya ang iyang gibuhi. Mo round trip mi og tag-8 ka round trip. Uli na lang ako tag-500 na lang. 5 kay makuhaan man jud. Minta to sa una uli bas kay murag binta-bintahan di siya. Karon kay naay sa city, naay labas. Mao nang makuhaan jud among pangingkam. Mipadayag sab sa iyang kabalaka ang tricycle driver nga si Marlo Ulapong human magpatuman og oil price hike ang mga kumpanya sa lana. Matud niya muna ang iyang pagpaningkamot aron lang dunay mauli nga income sa iyang pamilya. Halos tibok adlaw siyang nagapamasahero dinhi sa Coca-Cola Village, Matina aron dunay ikapakaon sa iyang duha ka anak ug asawa. Aminado siya nga miubos ang iyang income tungod sa sagunson nga oil price hike ug dili kini igo aron masuportahan ang iyang pamilya. Unsa na papabaan nila gamay ang gasolina para dili pud mi mga ipiktahan. Wala na ba kay lisod kay panginabuhi. Kini na ikaunom nga semana sa sagunson nga pagsaka sa diesel. Surod lang sa tulo ka semana, niabot na sa 5 pesos ang nadugang sa diesel, samtang 2 pesos ug 50 centavos sab ang net increase sa kada litro sa gasolina sulod sa 4 ka semana. Ginatudlo karon sa Department of Energy kun DOE ang world market isip hinungdan sa padayon nga pagtaas sa presyo sa petrolyo. Sumala sa DOE, apil sa nahimong rason ang nagpadayon nga tensyon tali sa US ug Iran nga miresulta sa pagkadilatar sa supply sa produktong petrolyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.